diri sa tas kamot nga mooy usay hinungdan sa mga bisyo baka tungod kay kung maandan nimong usa ka bisyo dili na nimo mamalayan moabot kanimo ang gitawag og addiction. Sa diyang doon na addiction, mo na hinay-hinay, muguba sa imong pagkatao. Muguba sa imong huna-huna o pagbati. No wonder nga diya na din magtugod ang kagulyang o kagubot, depression, anxiety. Tungod sa nagkanalain nimong racket, nalain nimong pagpamuhat sa di mga maayong butang na kaisa. Pagpangawat, kanima yung kamot na muhimog di maayo makaigtunan. No, simple kayo na makaigtunan pero delikado kayo. No? Ang ato kamot ato ning igamiton, ato ning i-surrender sa Ginoo. Kaya ang